nanamilit ka, uban ang luha mo. Ang miagyo tong isayran, nalipay si Senyor Hector nga luwas ra ang kahimtang ni Erlinda nga iya nakita sa ospital. Ug namuong si Erlinda nga dili na niya ipamugos ang iyang anak ngadto kang Raymond. Apan maogyoy diha sa kaisipan ni Leah ang pag-angkon kang Raymond. Samtang si Aluna niya nang higayuna, naghinuktok kay nagunanap ini sa iyang higugma nga si Rene. Giduol siya ni Raymond. Mga kaigsuunan, ni ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat, ako. Ang pingan ko, kung bisak nga'y ning akong mga bukto. Nakunaw nagkasab sa imong hinigugma at sa Manila. Oo, sir. Si Rene. Naguna-una nasab ko ni Rene. Gimingaw na ko sa kong uyab, sir. Kon pananglit. May laing lalaking nga magmahal o banguyab ni mo. Wa na ba'y kahigayunan nga matakli sa lain ang imong gugma? Ha? Aluna? Sir Raymond. Tuwabagod sa layo si Rene. Huwag pa'y kasigroan kung karosa siya mabalik. Mao nga. Nga doon nagkikahigayunan makasugat kag lalaking makagusto ni mo. Kunya, upadayag siya gugmada ni mo. Kundo na may lalaki manguyab na ko, sir. Muhang yung ko niya. Nga dilit na lang niya ipadayon ang iyang pagpanguyab na ko. Tungod kay dilit yun mahitabo nga sugton ko siya, sir. Tungod kay si Rene. Siya lang ang tag-iya sa kong kugma, sir. Mao ba? Dako yun ay kaayo ang imong gugma at rin eh. Oo, sir. Si Rene lang ang akong higugmaon hangtod sa kong kamatayon. Mamatay lang kining gugma ko kang Rene. Kung mohunong napagpitik ang akong kasing-kasing. Aluna. Naunsa ko. Gisakitan ko nga. Naminaw sa gisulti ni Aluna. Nga mahal kay niya ang iyang hinigugma. Ugmawa ko na. Wala ko na sila ang higugmaon. Kawas kang Rene. Kinsa makaling niya. Aluna, nay, tanawa ko no kung si kinsa ka nang niabot. Ablihe ka nang nakumpultaan sa gin. Onyor! Tigalig si Lian na sa ning niya. Bahala ka diha, Lian. Basta wa kag mahimo sa tanan mong buhaton. Wa ko'y gusto ni mo. Wa yun, Lian. Animal! Sige na abi sakit. Dili ka magpadasa kung kasuko ini bayhana. Kanang animal nilang katabang. Ugban ko ginang akong kasuko ini bayhana. Kutob sa akong makaya. Kinsa makaning sakyanan nga niya? Oh, hala. Siya na nanaog sa auto. Si Ma'am Leah ka na. Maldita ra ba na siya? Huwag nasuko na siya na ako. Hi! Kumusta Alona? Maayo naman, ma'am. Si Sir Raymond ang imong tuyo, ma'am. Ako siyang atuon, ha? Ayaw lang, oy. Tawid kinasayad ko nga, way gusto nga makiksulti na ko si Raymond. Si Daddy Hector, naa ba? Oo, ma'am. Naa, Senior Hector. Mamalihog ko na yung be. Kana kung pwede. Gusto ko makiksulti gud sa daddy ni Raymond. Oo. O kayo, ma'am, uy. Bisita ka gud nila. Unya, ilarang kong maid. Sige, ma'am. Dayon lang sa may sala, ma'am. Kaya akong atuon, Senior Hector, siyang kwarto. Salamat ha. God bless. Ayaw, bigyan kumuton sa naong sa animal, oy. Huwag siya angay ng mahimong katabang. Gwapa kayo siya. Magkalagot yun, oy. Nakasiguro ko. Nakadayod si Raymond siyang kagwapa. Kanusa pa man mamatay ng animal, oy. Magkalagot! Nyor? Nyor Hector? Doon na kay bisita, Nyor. Nyor? Anong nanong to ka swarto ni Daddy, Aluna?
Senior Hector, sir. Siya kuno ang tuyo ni Ma'am Leia. Tuwala si Daddy. Kinanggihan to si Lia. Misuod siya sa comfort room pagsugat mo sa miabot. O ako na misulti ni Daddy nga si Lia ang iya. Kaya gidungaw ko sa ubos ng auto ni Lia. Sir, butan mo lagi si Ma'am Leia karon din ako. Nagsigit siya ngising nga nakikistorya na ako. Wa naman din siya masuko na ako, sir. Koon siya? Si Lia nagpakitag na yung pagtagad ni mo? Wa siya pakitag na suko ni mo? Alo na? May kay siyang mitagad na ako ron. Mao ba? Maayo kung mao ka na. Apan kung sama sa gihapon, ako ang iyang tubong siyang pagbalik din sa bahay. Pues mapakya siya. Unang pasalamat sa kong nga, wa siya daw kang gibuhat ni mo. Kikundula pa. Ako ang mamahimo niyang kaaway. Sir Mon? Tinuod ba kining nabati ko, giga ni Mulia, iha? Inigsuon na lang ang imong tumong ngadto kang Raymond. Oh, Dad. Ginawat ko na ang tanan, Daddy. Nga wagit siya gusto na ako. Isakit ba yan, Dad? Kaya ko nga kung gugma niya. Apan mauwaw na ko nga mamugos niya. Ang tinuod, iha. Nag-uulsad ko nga dili na matuman ang tanan ko nga panaad sa namatay kong asawa. Nga kamugyod ni Raymond ang aking ipakasal. Okay na, Dad, uy. Ginawat ko na ang tanan. Apan, okay na maghihapon ni mo nga. Nga, Daddy, ang itawag ko ni mo. Okay na, iya. Ayaw nalag-usba pa ang pagsangkit mo na ko, og Daddy. Og salamat sa gugma mo sa akong anak. Apan si Raymond, Dad. Mauwaw naman ko nga maduol niya, uy. Gusto unta ko nga maduol niya. Aron sa suktihan ako siya ba nga inigsuon na lang ako pagtanaw nga to niya. Bueno, dinhi ka lang, iya. Atuon ko si Raymond. Sultihan ko siya sa imong gipamong karon. Og malipay gud siya ni kining nakabut mo nga hukom. Nga inigsuon na lang ang pagpaduol mo kaniya. Sige, dinhi ka lang, ha. Atuon ko si Raymond. Nalimot lang ko pangutana ni Tati ta. Kung may relasyon bagit sila si Raymond o ang ilang katapang. Bahala na. Basta kay patuhuan ko lang gid sila. Ngawa na ko'y laing tumong kang Raymond. Nga inigsuon na lang ang ako nga niya. Unsa? Ingon niya nang gisulti ni Lia, Daddy? Oo, iyo. Ginawat na kuno niya ang tanan nga wa kagay gusto niya. Bisan gamay. Og inigsuon na lang ang iyang pagpaduol nimo. Si Lia? Misulti na? Oo, iho. Og naluoy gani ko nga nagtanaw niya. Kay klaro kayo nga mahal ka pa niya. O gusto lagi unta ko nga ikaw na karon ang munag duol niya. Kay mauwaw naman kuno siya nga muduol nimo. Okay. Magigatuwan ko niya, Dad. Huwag ako siyang pasalamatan sa nagkabot ng desisyon, Daddy. Niyara complete yun, driver. Kadiyotang, munaog ko. Salamat, driver! Ayan, gusto pa na si Rector. Gusto ko makikita yung katabang. Kung ipan yung ako. Wala na. Ay, salamat kayo misugod si Ma'am Erlinda nga malakaw ko. Total, kaya naman si tambal. Ay, madurbel ako. Hello na, ha? Tanawag ro kinsa na. Onyor! Paduna ko sa dakong gate. Ay, namasama ko eh. Sige mala ko una ni Rene. Dimingaw na kayo ko ni Rene. Doon lang ka sa gate. Ay, salamat. Kaya may naging ni Abli sa gamay importante sa gate. Ang ilan ni katabang.
Ako ginidigahan ni Kabot na. Ni Kabot. Unsay ato nimo, sir? Oh. Hala! Jimboy! Alona? Ikaw ni? Hala! Ikaw di ang bagkong katabang nilang si Raymond? O ni si Ritor? Ikaw di Alona? Hala, Jimboy! Ngayon naabot magkadinis pa ni Mahay nila ninyo, Hector o si Raymond. Kaila mo ba sila? Ha? Sa sobra pas kaila, day. Huwag ko magdaong nga. Alona nga bagkong lang katabang. Ikaw di akong kaila silingan dito sa probinsya. Nga na nagkailaman nimo ang ilang pamilya. Ha? Asa man ka mag-alagad nga bay? Isip, boy. Day, ako ang katabang nilang Daylia. Unsa? Ay, naadi ka mag-alaga sa pamilya nila ni Ma'am Leia? Ug day, may istorya lang ita kita rando ha. Biday. Kawagi ko magdaw nga ikaw day lang bagkong katabang. Umi ko magsangay lang sa mong pangalan nga Alona. Ngayon lang katabang day, pero ikaw giday ni. Yan ba yung tako kay panguyaban ako ilang bagkong katabang. Pero ikaw man di ay. Malas kikinapugnaong eh. Pandi lang kumdayon ay ikaw man. Salamat. Kay, doon na nadyo ko'y kailangan ni Adine sa syudad magtrabaho. Nalipay ko, Jimboy. Aday, pamati ha. Ayaw na pagsaba nga ikaw ug ako managkaila. Ha? Nga naman, ha, Jimboy? Basta tumana lang kung gisulti ni mo, day. Ug niya ba? Day, dili maayo nga magpapiling kag dugay ni Dapita. Kay dunay tao nga tinguha sa imong kamatayon. Unsa? Sinood ba kining nabati ko ni muli? Gawa ka na tinguha pa nga magkarelasyon kang duha? Oh, Raymond. Dili na ako ipamugos pa nga akong kaugalingon ni mo. Apan bisan pa man sa tanan. Mahal ko paghihapon ikaw. Lia, salamat na lang siya mong gugma. Di lang yung tingali kita ang angay sa usagusa. Kay, bisan usaon, huwag magkikugusto ni mo. Sagdi lang. Bisan sakit. Apan pilit ko kining dawaton. Pero, may hangyo lang ko nimo. Ha? O, siya ka na. Ayaw lang ko pong nga kanunay ko mo anhi sa inyo. Ba, Raymond? Okay na. Sige. Bisan sa orasa, magkahimo ka sa pagbisita din sa magkagalingon. Total, suon mo nang usap si Daddy. Salamat, Raymond. Ug kuan, pasabdi lang ko ha, nga magdadi lang gihapon ko sa imong amahan. Naanad magugog sangpit niya og daddy. Okay, bahala ka. Total, inig-suon naman sad ang imong pagtratar na ako. O gusto ko nga isipon po ko nimo nga igsuon. Ikalipay ko kana kaayo, Raymond. Sige. August Bon Kulia, salamat. Daghan king salamat. Way isa pa yan. Kining Raymond, tinuod mga kong pagduda nga may relasyon mo sa bag-o ninyong katabang nga si Alona? Ha? Ayaw lang ka lang sa kong pangutana ha. Inigsuon na bitaw ning ako ni mo. Bueno, mayo kinang utana ka. Sultihan ti ka. Dili ko uyab ang among katabang. Wa mi relasyon, Lia. Salamat. Wa masaboy angay nga parison, uy. Katabang rugod na siya. Katawan sad kas mga tao kung magkauyab ka lang usa ka katabang. Nasayop ka. Dili ang katawan usa ka agahon nga makauyab lang og katabang. Kung magkasinabot sila o sa may naana. Sultihan ti Lia. Buutan si Alona. Guwapa. Og dili siya lisod nga higugmaon og iyang agahon. Raymond. Mao ka na. Gani, nagkadahig ko siyang kabuutan o kagwapa. Raymond, ayaw, uy. Dili ko musugot nga ka ng babayhana lang imong uyabon. Kung doon na ka may babae nga uyabon, ka na mas labaw pa na ako, uy.
Gidawat ko na nga wa kay gusto nako. Apan hangyo ko lang. Ayaw gid paguyab og usa na kakatabang nga sama ni Alona. Kay mainsulto ko. Please, Raymond. Iligsoon naman ka ang pagilang mo na ako. O ganong butaan man yung magsoon kung kisya iya higugmaon. Kuan ka na nga. Liya, sultihan talang ka. Sultihan tikas tinod kong gibati kang Alona ang abong katabang. Nakadahig ko siyang kabuutan. Gaan kay akong buot niya. Ug malipay kong makita ko siya kanunay. Ug gani gibati ko. Gagugma na kinigibati ko ngadto sa mong katabang. Raymond. Mao ka na, Lia. Kung nga mapakyas ko kung ako gid siya pawiyaban. Tungod kay doon na siya hinigugma. Mao ba? Maayo hinuon kung mao ka na. Ako'y mauwaw kung makauyab ka katabang. Kung mao naman kanina nga manguyab ka katabang. Oh, mas maayo pa kung ako nalang imong panguyaban. Oh, unsa? Bida rin, no? Yung na din tabot na yung anong naabot ka nilang pamilya. O, Jimboy, may anay ko og syudad aron manimpad sa papangita bisan nga trabaho. Walang dama. Makalit ko na dumbulan sa auto ni Sir Raymond. Bida, no? Pagkawagi ko magdahom, eh. Nga ikaw din lang pagkong katabang. Ay, Buutan kay siya nako, Jimboy. Kayo man ko niya gidawat pagka-maid. Iya pag yung kuyugan dito sa atong probinsya. Aron pagkuha sa akong mga piste. Ug mihatag siya og 10,000 nga mo'y akong gibili nila ni nanay ug man ni Brando. day. Suriti yung ka nga buutan sila si Raymond o si Rector. Pan, di malas ka, day. Kay dunay wa makauyon sa imong pag-ari, day. Sa ilang pamilya. Na? Mo ba, Jimboy? Sulti ko. Kinsa ang imong giingon nga gusto mo patay na ako, ha? Hoy, Jimboy! Ninaniya ka, ha? Agoy, niya na siya, day. Ano mo kang dako, Jimboy, ha? Di na Imo na gibiyaan si Mami? Nga maurang usa sa bahay, ha? Day. Bago pa rin ba ito nakagawa sa ospital? Nangid man kung mami ni mo, day. Nisukot man siya. Ma'am, nagasulti na mo si Sir Raymond? Oo, Alona. Og hangyo ko nimo, ha? Kung mahitabo man gani nga manguyab nimo si Raymond, ayaw siya sugta. Kay wa kay angay nga mahimo niyang hinigugma. Ma'am, Jeboy, sakay na sa auto na ako. Mamauli ta. Day, di gid mayo yung magibuhat, day. Nga nagtinguha gyapon kas maangko nimo si Remo. Pero, bati, day. May sayang ganini si mong inahan. Takihon sa to siyang sakit. Awan niya. Mao nga bauran ko ikaw. Nga ayaw gid pagsaba kang Mami nga nagtinguha tukos pag-angko ni Raymond. Aron dili si atakihon og usab. Ug kana si Alona, buhaton ko gid taman sa kumahimo nga mamatay siya. Dahlia, ani nang gayon nang mo, pugong na ko nimo. Di ko gustong doon na kay daotang buhatong Alona. Maghimo gani kag daotan niya. Ako masumbong ni Miss Police. Jimboy! May importanteng pakiksultihan ka na ko, Raymond. O, Daddy. O ginaot nga tubagon ko din mo sa tubag nga ikalipay ko. Unsa ka nagbuot mong ipangutana, ha? Unsa iho? Daddy. Dad, kun pananglit, mahigog magkog usa kami nga sama ni Alona. Madawat mo ba kini? Dawat mo ba nga makaumagad kag usalan kami? Ha, Daddy? Raymond, Okay ka, Daddy? Nga makaumagad kag usalan kami? kung nganong ingon man ni Ana ang klase sa pangutana mo, may plano ka ba nga manguyab sa katabang tayo nga si Alona?
Wa ka manguyab kang liya nga mo'y gusto sa imong inahan. Unya, usa lang kamid ang imong panguyaban. Daddy, mahimo pa. Dili tayo sa laot si Lia sa itong panagsulti. Oh, sorry. Sorry, iyo. Kapan, kung manguyab ka man gani kang aluna nga atong katabang, medyo mahiubos yung kunimo. Sa tanang babae siya pagyod ang imong panguyaban. Sa laktod ka pagkasulti, Dad. Wa ka gid gusto makauyab ko katabang. Ah, Daddy. Sa dili ko pa ikaw tubagon sa pangutana mo. Ako'y unang nga mangutana. Ako sa'y tubaga. Unsa man, nakagusto ka ba ni Aluna? O nagplano ka nga manguyab ka niya, ha, Raymond? Ambot. Ang tinuod, wag na ako'y plano nga manguyab ko niya. Apat dibati ko nga. Nga nahigog man ko ni Aluna, Daddy. Raymond, Sige na. Dili ko lang ikaw pugson ko na makadawat ka ba kung makaumagad katabang. Igo nang nasayod ka sa gibati kung adto kang Aluna. Sige, Dad. Biyaan ko na ikaw, ha. Magatiman pa ko sa negosyo nga. Gipiyal mo na nako. Excuse me, Daddy. wa ko'y pagsupak kung usa lang kapobre ang imong asawa, Raymond. Apan dili lang unta ka ng Aluna nga gipangababuan og maayo ni Lia. Kay bisan og namong na si Lia ngay nigsuon na lang ang iyang pagtratar nimo. Apan sakitan yun siya kung kana siya Luna ang gimuon mong kinikugma. Sakitan yun si Lia. Ug kuyaw kung magtinguha si Lia sa kamatayon ni Aluna. Nagdaka man ako sa kabaso nga tubig. Painom ni mas mami sa iyong tambal. Day. Oras naman sa pag-inom siya tambal. Mayo kay wa ka malimot. Ako dala uta to mo painom niya. Ayo day, ako lang painom niya. So, tabang ko kunin nyo. Huwag labaw sa nanday, si mami ni mo ni sweldo na ko. Kasi di ko gustong mamatay siya. Kaya kung mamatay siya, una yung sweldo na ko, di ba? Uy, animal! Ay, Ayoko na pag-hiskot na mamatay si mami. Dili ko ganahan maminaw, anak. gitsa mo day gusto na mahisgutan na to day, na mamatay. Si Aluna? Ha? Oh, Jimboy. Usbunta ka sa pagpasidaan day. Ayaw yung pag-unaw ng apat yun mo sa Aluna. Kaya wa ko magtiaw sa akong gisulti ni mo. Ako ang sumbong sa mga pulis kung doon na kay daot ng buhatong ka Aluna. Oh. Gani, kiningigayon na day. May una na konsultihan ang imong inahan. Nga napagkarong ingon ka lang na inigsuon mo gipakita nga pagtatar kang si Raymond. Apa nagtinuod? Ha? Dako, kapaog tinguha nga maangkon mo ang gugma ni si Raymond. Jimboy, ayaw ha. Ayaw kita nang sultihi si mami. Atakihon ka ni siya pag-usap tungod sa panulti mo nga to niya. Patyong pagyud ka. Beno, nangigayon na. Dili ko na sultihan si mami ni mo. Apan, sa ari ko day nga di ka magbuhat og dautan kang Aluna. Sa ari ko day! Sa ari ko! Sige na! Sa ari ko! Uy, kinsa may nanawag? Uy, siya kini nanawag. Ha, milagro na. Abi na kong hingpit na siya magpalayo na ko. Hello, Lia? Abi ba na kong hingpit na ko ni mong giklimtan? Briggs, maluoy ka. Tabangi ito ang kining akong problema. Ikaw rin na pagtong kumasampit. Sige na taon, Briggs. Ay, bida gito eh. Unsa man na ba? Ang bahin sa itong Aluna? Nga katabang ni Raymond, ha? Ayaw maglakaw ha. Muha na ako siya mag-istaran karon dayon. Hello. Oh. Gi-off yung cellphone. Muanhi ko na siya. Okay, eh. Mo na importante. Pero, nakahuna-huna ko nga tabangan ko lang si Lia. Nining iyang problema, bahin nga kang Raymond. Tabangan ko na lang si Lia. Sa iyang gihambin nga problema. Tabangan ko siya. Apan,
likayan ko lang di ko makapatay og tao. Mao na ang akong ibutang karon sa akong una-una. Di ko mapatay og tao. Pabuton siya. Bida ginibayhan na Maluoy man ko niya. Musugot ba unta ko na nga siya na akong ilibin. Pero sa mga hitabo Talit man siya nahikog man ni Raymond. Nahala, sige. Talipay mo man kaha ang pag-angko ni Raymond. Tabangan ta ka. Basta kilikayan ko lang yun nga makapatay kong tao. Ay, masakit to na ba ito akong inahan. Basig atakihong tong simba ko kung mabalhugos bilangguan. Bida ni problema ha. Abuton ko siliya. Paabuton ko ang iyang pag-abot. Ma'am Erlinda. Naman kag-inom si mong tambal, ma'am. Nangidunta ko ni mo, ma'am, nga mulakaw ko diyot. Balik na ko dayon, ma'am. Asa ka man, Jimboy. Balik ko, ma'am. Amato ko silang si Rector, ma'am ba. Gusto lagi ko manguyab at tulang katabang, ma'am. Babae, mamasin lang ko, ma'am ba. Ha? Balik ko, ma'am. Sige, ayaw kay pagdugay, ha? Kay medyo kapoy ang pamati ko sa kong lawas. Dili ko magdugay, ma'am. Promise ko na. Sige, ma'am. Aris ako, ma'am. Sige. Mubalik ko nga to silang si Rector. Kinalangan masultihan ako sa si Alona. Pasidanaan ko siya. Na mag-ampin siya siyang kagulingon. Kaya nag-ungaw karon sa kakuyaw ang iyang kinabuhi. Naunsa man ko Nanarpaho man gani ko or malimtan ako siya. Bisan sa daklit lang ay kayon. Aba nagsige naman nung kukunawon na niya. Gimingaw dyan ko ni Rene. Kumusta na ka siya karon dito sa Manila? Alona, Inday. Yun. Niya na maguday ka din is may Therese. Naghinuktok. Uy, nagila ka. Niyo, Rector, may isugo ka na ako, sir. Wa ko'y isugo, Alona. Nagita lang ko di mo, kaya gusto lang ko nga doon ay ikasulti-sulti. Tuon, nga nung nagilat naman, ha? Kuan, Yor. Nagunaon na lang ko sa kong uyab na si Rene. Nga tuwa sa Manila. Gimingaw na kayo ko niyan, Yor. Ay, Alona. Mangutan ako ni mo. Unsa gyud kadako sa imong gugma ngadto sa imong kinigugma? Sangko sa langit ang akong kugma kang Rene, Yor. Gani, di man unta ko masugot ng mular ka siyag Manila. Apan tungod sa panginahanglan. Sa panginahanglan o kwarta para sa umaabot na mong kasal. Mao nga diyang may nitanyag nagtrabaho sa Manila. May uban siya siyang ikala. Alona, kinilay ikasulti ko. Ayaw palabi o gunahuna sa imong uyab nga tuwa sa layo. Kaya kung simba ko, makakita siya og lain nga iyang ipuli nimo, dili kayo tantong sakit ang imong bation. Yor. Lalaki siya rin O kung doon ay babae nga magpakita og gusto kaniya, kuyaw kung madani siya, kay wa kasi iyang kiliran. Dili. Dili ka na mabuhat na rin ako, Yor. Dili niyo, Rector. Yan ako tungod sa apartment ng gistiran ni Brex. Huwag ko ilaing tao nga masangpit kawas niya. Busa, paninguhaon ko yun nga masugot siya sa akong ipabuhat. Dili ko makatugot nga maadto sa lain si Raymond. Dili yun. Alona, Mao ka na, Yor. Kung may tapok
manggani nga makakita siya og laing hinigugma dito sa Manila. Mawa na pili ang akong papagabuhi ni kalibutan na. Mas may pagmamatay na lang ko kung mangita manggani siya og lain. Nga sa ato pa, ikaw sa mong kaugalingon. Wa na gyud ay paglaom nga matakli pa sa laing lalaki ang imong gugma. Ha, Aluna? New Rector. Oh, kining ako, istorya lang. Ikaw nabala ka nga makakita og lain si Rene. Apan si Rene, makasiguro ba ka siya nga ikaw dili matintal sa lain? Kiniray ako ikasulti, Nyor. Sa rin nilang ang ako higugmaon hangtod sa katapusang yugto sa kong kinapuhi. Kung mahitabo man, nga maadto ko sa lain, ang ako lang lawas ang maadto sa lain, Nyor. Apan ang akong kasing-kasing, magpabilin nga mahigugma kang Rene. Tungod kay si Rene, siya lang ang akong higugmaon o wa na'y lain pa, Nyor Rector. Aluna? Ay, may sakinan nga miabot. Biyaan taon na ka, sumakadiyot niyo ra, may bisita ka nga ni Ablihan ko na ang gate. Magpasalamat ko og dako, Aluna. Nga dili ka na gyud matintal pa sa laing lalaki. Aron mapakya si Raymond sa iyang tinguha diyan mo. Dili ko gusto nga ikaw ang iyang mauyab. Aron dili mo ulbo sa tumang kasuko si Leah. Nga usa lang kakatabang ang panguyaban unya ni Raymond. Kinsa makakinin niya? Dili baka kinisilia ang niya. Hay. Daan pagyog ko. Bahin ka pong Raymond ang tuyo mo. Bricks, wa lagi ko'y laing masangpit gawas nimo. Busa si kinagod. Tabangi ko ning akong problema. Boy no. Lingkod na din sa may sala, ha? Mag-andam ko atong snacks. Ikaw lang akong damag snacks kaya ako, binuri ako. Bino lang si ako. Moinom ko gamay, Bricks. Sige. Magkuha ko atong mainom. Ingon man, mga dilata nga atong masumsuman. Ay, kabala ka. Nining higayon na. Dili ka na mapakya sa imong tuyo karon kanako, Leah. Salamat, Bricks. Oh, sige, moinom ko gamay. Pagkuha ka atong mainom, Bricks. Oh, abe ko bagkin sa niya. Ikaw mo guday ni Jimboy. Siyempre, sir. Ako yun eh. Huwag niya ako, sir. Manguyag kong alone na, sir. Pwede na ako, sir. Sabad ya, o Jimboy. Uy, Jimboy, naunsa man ka? Hal-hal mi bata. Mainon. Sige, mainon ko muna. Bati sa niya, sir. Ikalipay ko kayo nagdako kung magkarelasyon mo, Jimboy. Sige. Na, biyaan ta mo, ha? Biyaan ta mo kay musuod una ko sa kong kwarto. Murelax ko. Sige, sir. Kamot niya. Oo, sir. Jimboy, uy. Imo man kong giingnan, Senior Rector, nga manguyab ka na ako. Sangkay mo na ito yung patuon nilang nga manguyab ko ni mo. Aron dili siya magduda nga kailat, ha? Basta, ayaw o nagsaba nila rin nga kailat, ha? Okay? Ay, pero wag ko makasapot. Nganong ilimot naman nilang managkailat, ha? Bena, tana, ato tas teres. Ato tayo ito magsulti. Tana diyon, delo na. Unsa? Ingon ana ang ipabuhat mo nako. Oh, Bricks. Gusto ko nga hulgaon mo nga patyo ng among boy nga si Jimboy. Napatuon ako kang Raymond nga inigsuon na lang akong pagtatar niya. Labi na gyud si Mami Erlinda. Dili ko gusto nga masayod siya nga nagtinguha pa ko sa pag-angkon kang Raymond.
Nakasabot na ko sa buot mong mahitabo. Nasayod na si Jimboy nga nagpakauningnon ka lang nga inigsuon na pagtratar mo kang Raymond. Og dili ka gusto nga bukhon ka ni Jimboy. Oh, misurrender na si Mami nga kami ni Raymond ang magkadayon. Mo'y hinungdan nga giatake siya sa kasing-kasing og na ospital. Kaya wa magi ko busugot siyang gibando nga kalimtan ka na si Raymond. Motong giatake siya. Busa, gibakakan ko na lang siya. Gipatuo ko siya nga wala ko'y tinguha pa nga maangkon si Raymond. Hay, kanimo Lia. Dili mo na ang problema kung si Jimboy, oy. Kung nabalaka ka, nga siya ang makabulabog sa imong pagpamakak. Palayasan to ko na sa inyo. Papahawaa siya karon dayon. Bricks! Unsa? Mao ka na, day. Grabe ang gibati nga pagsilos ni Daylia ni mo. Naligod siya nga manguyab si Sir Raymond. Mao nga, gusto ka gid niyang patyon. Ginoo ko. Jimboy, dili pa taong ko gusto mamatay, uy. Mag-unsa naman lang among gugman ni Rene kung mamatay ko. Jimboy, sabi ko buhaton. Dili pa ko gusto mamatay. Dili pa. Bisan ako, day. Di ko gusto nga mapatay ka ni Daylia. Ibago ko nga, wakay gusto ng si Raymond. Kanang kang Daylia, day. Pangabubura man na. Ngawa sa lugar. Nyara ba di bagay sila uyab? Wasi angay mga bubo kay di sila uyab. Ingon na lang kiti ini ang buhaton ko, Jimboy. Aron nga, malikay ko sa kamatayon. Sa may mong ginunaan ng buhaton, day, ha? Karon dayon, manangit ko nila ni Sir Raymond o ni Hector. Nga ipadayon ko na yun ang akong pagpahawa nining ilang panimay. Kuno, day! Maorginay maayong sulbat sa tanan. Mupahawa ka din sa pamilya nila na si Raymond o ni si Hector. Layas din ni day. Ug balik sa itong probinsya. O sige. Ingon lang una ni Ana buhaton ko, Briggs. Pogson ko si Mami aron palayason si Jimboy sa among kaugalingon. Anak na lang. O bahin kang Raymond. Mutabang ko sa pagpangita og paagi nga maangkon gid siya. Bida, oy. Gusto naman lang unta ko nga kita nalay mag-live-in. Ayaw na pag una na anak, Briggs. Ayaw ka bala ka. Kung magkadayo na kami si Raymond, o niya, gusto ka nga, mutilaw gihapon ako. Dili ti kapalipanan. Basta tabang lang yun pangitag paagi. Nga kami gud ang magkadayon. Ha! Sige. Nala. Ang tanan mong gusto, akong tumanon. Murag nanginit akong lawas, da. Tukar akong gana, da. Tanas kwarto na. Sige na, Lia. Okay. Dili ti kapalipanan. Basta mauna to, ha? Tabangi gid ko nga maangkon ko si Raymond. Tabangi gid ko, Briggs. Sige day, muli na ko ha. Isa adar ba kong Ma'am Erlinda nga di ko magdugay. Gusto mo na to diha. Pahawa din ni aron di ko mamatay. Naarbas liya. Ngita ginagpagi nga mapapas kay siyang dan. Oh, Jimboy. Inig-abot na Sir Raymond. Mananghita ko niya. Day, aron siguro nga mawa ka din ni no. Si Sir Hector na lay panangiri day. Ayaw si Raymond kay tingalig pugngan ka niya. Bitaw, no? Sige, Jimboy. Senyor Hector na lang ako pananghiran. Mapahawan ako din eh. Kaya dili pa ko gustong mamatay. Dili pa, Jimboy. Unsa ka nang importante mong pakiksultihan ako, iho, ha? Daddy,
Gibati ko nga maulag yun eh. Gugma na kayong gibati ko nga to ni Aluna. Kabisa na asa ko mulakaw. Si Aluna ang niya kanunay sa kong una-una. Basta kay ako, iho. Di ko magpili kung kinsa ang gusto mong panguyaban. Apan hangyo ko lang. Ayaw lang si Aluna. Pangita og laing babae, iho. Pangita, bahala og usagi hapon kini kamid. Ayaw lang si Aluna. Ako ang magantos kung supakon ko ang piniteksyo kasing-kasing dati. Maungani ako, nagkisulti ko ni mo. Aron pa'y baon ka dad. Panguyaban ko na, nininghigayo na si Aluna. Raymond. Mao ka na, daddy. Daigan ko na si Aluna sa kong gugma. Ug kung iya kong sugton, siya na ang himuon kong asawa. Dadon ko siya sa altar sa kaminyoon. Raymond. Mao ka na, daddy. Dili ko na kinidugayon pa. Samtang init pa kinigibati kong gugma ngadto kaniya. Raymond, di na ba yun mausap pa ka ng imong hukom? Ha? Dili na, daddy. Dalion ko gini. Doon na ba hindi gugma si Aluna nga tuwa sa Manila? Ug bintras uwa pa kini mabalik. Daigan ko na si Aluna sa kong gugma. Maayo kinagisgot ka sa ligugma ni Aluna. Nga tuwas Manila. Iho, dako ang akong pagtuo nga dili dawaton ni Aluna ang imong gugma. Tungod kay humana kami magkasulti ni Aluna, bahin siyang hinigugma. Si Rene lang ang iyang higugmaon hangtod sa iyang kamatayon. Busad dili mahitabo nga iya kang sugton. Dako ang kahigayon ng mahalod ko siya, daddy. Kini siya uban ako. Samtang iyang uyab, tuwa sa layo. Busa panguyaban ko yun siya. Paabotong ko magawa sa siyang kwarto. Kinilay ikasulti ko, iho. Kung mahitabo nga dili gunya dawaton ang imong gugma, ayaw gyud ipamugos ang imong kaugalingon. Di ko gusto nga imo siyang persahon aron iya kalang sugton. Dili ba'y tabong buhaton ko kana, daddy. Gusto kong sugton ko niya tungod sa gugma. O sige, alis ako, daddy. Igo nang nasahid ka sa kunahon-honan. Gusto na siya kong magminyo na dad. Aron magkabato na kong kaugalingong pamilya. Sige, dad. Alis ako. Kung mahitabo nga magkauyab yun si Raymond o Aluna, pasabton ko na lang unya si Lia. Masabot ko ra sila ni Hukan ni Lia nga nagpakaroon ingnon lang siya nga inigsuon na lang ang iyang pagtratar kang Raymond. Kung makauyab na yun kani si Raymond o Aluna, anha na ng higayuna nga dili ko napasakon si Lia din sa kong kaugalingon aron sa paglikay sa kagubot tali ni Lia ug ni Aluna. Tagbawan ako eh. Salamat, Lia. Basta mauna itong sabot, ha? Kung mahitabo nga, dili gyud malaya si Jimboy sa bay. Ikaw na bahala niya. Oh, sige. Paibawa din ko kung sa resulta inig ulit ni mo sa inyo. Sige. Dili na ko magdugay. Muli na ko breaks. Okay, kay kalto taod. Mula kausan ko. Muadto ko sa probinsya. Muduwa ako sa masakito na kong inahan. Ayaw ba pagpundog dugay dito sa probinsya, ha? Balik na yun din sa syudad. Wabig ko'y laing tao nga maduol kawas ni mo. Ay, mabalik na ko ng adlaw, oy. Igor ako magsusis kahimtang ni mama. Sige na ko na. Og si mami ni mo ang duula. Siya ang hangyo nga mapapahawa na ng inyong boy. Oh, kinahanglan nga mapalayas ko na kanang animal nga Jimboy sa amo. Kay wa ko'y salig ining animal. Usa sa ni siya sa naghatag na kong labad sa o. Kining Ma'am Erlinda, okay rin mo nga mag-istorya ko ni Ma'am, bahay ni Lia. Mayo kay wapa siya din eh. Kahit nga naman ang bahay ni Lia, ha?
Jimboy. Kuan ma'am, ay maayo ka ma'am kung dili na mo siya patuon dito sa ilang si Raymond. Sa bayan lang si Raymond ba? Nga dugda ka sulti ka man ada, ha? Mas maayo magun nga dili siya magpakita na dito ma'am. Arong himpit na giniya makalimtan niya si Raymond. Mao'y sulti ni Lea nga gidawat na niyang iyang kapakiyasan sa pag-angkon kang Raymond. Ug matud niya, iniksuon na lang kuno ang iyang pagtratar kang Raymond. Kaha? Katuhuan ka ay ang gipamong ma'am? Wa kay sagol nga pagpakaroon ingnon ang tanan niyang gisulti? Unsay buot mong ipasabot, Jimboy, ha? Nga namakaklang si Lea sa tanan niyang gisulti di rin ako, ha? Jimboy? Ma'am, ayaw ha? Ayaw ha? Aksyon magkagtapion si mukha mo si mudughan. Kalimti itong gisulti mo, binuar mo tagad. Istorya mo tagad akron. Ano kong gisulti? Kalimti ito, Ma'am Erlinda. Unsa ka nang buot mong pakikistoryahan nako, Lea, iha? Sige, sulti. Kay human ana, ako nasad ang dunay ipangutana nimo. Mami, mau'y akong gusto nga kana si Jimboy. Ato nang papahawaon din sa tong panimay. Lea, iha. Nga nung ingon ni ana ang imong nahuna-huna, ana, Lea? Ngano? Kuan, Mami. Nahuna-huna lang nako nga kayo na magod nato din sa bahay nga wala si Jimboy. Og labaw sa tanan, Mami. Purdoy na taoy. Nalunod na ko tanan na tong negosyo. Ang tinuod. Gusto na sakit unta ko nga papahawaon na lang nato si Jimboy. Panahon-ahuna ko man sad kod nga mas maayo nga ni Asya o Banato. Labi na karon nga may gipamatik na ko sa lawas. Magsige ka baya og lakaw. Papahawaon na lang gud nato siya, Mami. Uy, kung mawa na siya dinhi, dili na ti kabiyaan. Pero may na ko magpundo og bay. Hayaw na sa pagkakaroon iha. Unya na. Makahimo pa man sa ko sa pagsweldo niya kay dako-dako man sa ko og madawat nga pensyon kay kandidato mo nga usa ka pulis. Sige, good. Mauman ka ha. Basta kay ako. Wala ko'y gusto pa nga mapuyo na nga itong kagalingon ng tawhana. Alis ako sa kong kwarto. Mag-ilis ko. Day, unsa may buot mong pagisultihan ako, day? Jimboy, wa na ko'y gusto nga magpabilin ka pa ining among panimay. Unsa, day? Mao ka na. Mao ang gisultihan ko si Mami. Nga papahawaon ko na ikaw dinis amo. Apanuwa siya mo sugot. Anong imo mo kong papawaon din, day? Minahimo ba kung saan ninyo nga imo mo kong papawaon? Wala lang ko'y gusto nga magpabilin ka pa din eh. Og ikaw? Karon nga nasayod ka na. Nga dili na ko ganahan pa nimo nga magpabilin pa din eh. Ako pa'y ikaw, voluntaryo na lang pananghid. Aron mo pahawak ka na dinis amo. Naibaw naman ko ba? Nganong gusto kang mawa ko dinis inyo? Gusto kang mawa ko din eh. Aron wa na'y makasumbong nga to si mong inahan nga nagtinguwa ka sa pagpatay o tao. Kana mo'y labing tinuod nga rason nga gusto kang mawa ko din eh. Apan, ingon ta kaday. Dili ko mapahawa din eh. Kay di ko gusto nga mapatay ka ni Alona. Jimboy! Si Alona. Siya ka na nang hinuktok sa may terasa. May baon ako kung siya ang ginawa na.
Nahinumdum sa siya siyang hinikugma na tuwa sa Manila. Doon ko siya. Kung nahigayon na, sultihan ko ni siya sa matuod kong gibate. Kung hinaot ka di ko niya pakyasan. Hinaot pa na. Doon ko si Alona. Alona. Sir Raymond, may isuko ka na ko, sir? Oh, wa. Di alam ko kay nakita ko na sabi ka nga nakinokto. Si Rene na basab ang imong hinigugma mo imong ginahuna. Oh, sir. Siya ang akong gihuna-una. Kimingaw na gyud kaayo ko ni Rene, sir. Alona, kung ikaw naghandom o gimingaw sa imong hinigugma, apan sultihan te ka. Gado na sa kalalaki, kinahigugma nimo. Ug nang kandoy, ngamaangkon niya ang imong gugma. Ha? Sir? Ako, Alona, ang maong lalaki. Nahigugma ko nimo, Alona. Ug gusto ko nga, ako ang ipuli mo sa imong hinigugma. Sir Raymond? Magpaabot ko nga, dawat tulong akong gitanyag kagugma. Sa kanunay maghuwat ko. Sir Raymond? Unsa? Mao ka na, Daddy. Sa sinugdanan, hugot ko ang iyang pagbalibad sa gitanyag kagugma. Apan sa dihang ako siyang gipugos, namong siya nga, iauna ko kining hunahunaon. Gaysa ato pa, may paglaong pang maangkon ko ang iyang kugma. Raymond, iho. Ay lagkalain ha. Ay lagkalain nini nga kung isulti nimo. Para na ako, dili maayo nga maglaong ka sa kugma nga kuli nimong maangkon. Labaw sa tanan, ato lang siyang katabang. Makauuwaw hunahunaon nga ikaw, mahigugma lang ug usa lang nato ka maid. Lahi ko kung ako'y magkagusto, Daddy. Kinahanglan nga ako kining maangkon. Ikaw, nasahid ko ka sa kung batasan kay imo kong anak. Oo, nasayod ko sa mong batasan. Gani adto sa gamay ka pa, makadaghan ka makakita og away. Kay masuko ka sa mga bata nga maibog sa butang nga imong magustuhan. Mao ka na, Daddy. Ang kunod ko gid ang butang nga ako magustuhan. Og si Alona, bisan unsa pa niya kamahal ang iyang hinigugma, ang kunod ko gid siya. Og diya pa, Daddy, di na ko gusto nga padayunon pa nato katugliya kung mo anhin siya sa itong primaya. Mahadlok si Alona itong bayana. Busa, di na nato siya pasakon pa dinhi sa itong kagalingon. Raymond. Ma'am, saan na kayo importante mo pag-isultihan ako, ma'am? Ha? Jimboy, unsay hidungdan nga gusto man si Lea nga mawa kada dinhis among panimay. Ha? Kuan ka ng... Kani adto, dili man si ingon ni anak kapuguso nga papahawaon ka dinhi. Ako pa man gani unta ang nakahuna-huna sa pagpapahawa na lang nimo. Kay gusto ko nga
makuha-kuhaan ang akong galastuhan matagpuan. Nasa ato pa, ma'am. Hasta ka, nakunaon na din nga. Imo ko papawaon din eh. Oo, tinuod ka na nga naghuna-huna ko ni Ana. Apan ka ni Adto ra kadto. Hapan karon dili na. Kay medyo luyan ang akong pamati sa lawas. Nagkinahanglan ko og masugo dinhi sa bahay. Salamat, ma'am. Kabuutan na ni mo, ma'am. Pero kung ikaw yun mismo mo pahawan ako din ni ma'am, masugot ko. Apan kung imong anak nga, musulti nga, iya ko pahawan dili ko eh. May siya nagsildo na ko, ikaw man. Jimboy, unya, kumusta naman ang pagpaninguha ni Leah nga maangkon niya si Raymond? Iya na ba kini nga gihunungan, ha? Tinuod ba nga inigsuon ang iyang pagtratar kang Raymond? Mao man ka na iyang gipasalig na ako nga dili na siya mamugos pa sa gugma ni Raymond. Ma'am, hangyo lang ko, mama. Ayaw na ko pasultihas matuod, ma'am. Kay sakit mo na ba ka? Oh, Masing sultihan tigas tinod at akiyon ka o mamatay ka. Jimboy, kay gano ha? Padayon ba na gihapon si Leah nga nagtinguha sa gugma ni Raymond? O katong ilang katabang nga iyang gipangabubuan? O saman, padayon ba siya sa pagtinguha ni ini sa pagpatay? Kuan kining... Kahit yun og nga sultihan kinig anaka. Gusto yun tingali siya nga mamatay ko. Ma'am Erlinda. Why gusto niya si Raymond? Ginawat ko na ang tanan nga dili yun sila ang magkadayon, Jimboy. Kuan kining... Samang ka, ma'am mo. Tinuod mo gud ang gisulti ni Dailia, ma'am. Nga wa na siya magtinguha nga maangko niya si Raymond. Inigsuon na niya ang pag-ila niya ang si Raymond, ma'am. Yun nagkuguon mo sa buta ng gusto Dailia, God. Kuha ikog tubig, Jimboy. Kay mo inom ko sa kong tambal. Oo, ma'am. Aris ako. Magkuha kong tubig ni mo, ha? Lima yung nasultihan kas matuod, Ma'am Melinda. Nga, nagkaparong ingno lang si Dailia nga nagsuon lang kaniyang tuyo kan si Raymond. Kung gusto niyang pat yun si Aluna. Kasi ako'y makaingon nga at akiyon mo ka mamatay, simbak ko lang. Apan si Lia, babagan gigit siya sa dautan niyang laraw kang Aluna. Babagan ko siya kutob sa akong maimo. Unsa? Mao ka na, Jimboy. Nakita mi sa suod kong higala sa nagtungha pa ko. Og abi nimo, nanguyab siya nako. Kuyawa ko day. Mo ba? May noon. Sukta siya day. Aron malimta na ni mo si Raymond. Mao gid kanay buhaton ko. Kana? Gwapo man sa tugtawhan na unya. Anak sa tugdato. Katuding si Briggs day. Buwag na day mo ato. Ay, kay labig ko ato niya. Kay, masig yung dugan ni Riri ka niya ato. Pero, wala makauyon si Ma'am Erlinda niya. Hagbay rin may nagbuwag atong breaks, oy, Jimboy. O kining lalaki nga, nanguyab na ko ron. Birthday niya ugma, niya paadtuon ko. Apan, di lagi ko ganahan nga mo adto nga ako lang usa. Mao nga, magpakuyog ko ni mo, Jimboy. Sama ni siya ka na rin. Ay, okay kayo. Pakala ko na. Kay birthday ko. Sige, kuyugan ka, ugma na Ilia. Uy, akong cellphone. Si Leah may nanawag. Si Agyon. Hello, Leah? Okay nang tanan, Briggs. Napatuo ko na si Jimboy nga akong higala ang mag-birthday sa maong lakaw. Mao ba? Wa gid madaog papahawa ninyo? Ay, dawa lagi, uy. Maabot ka tinipuntuha ko na nagdapa. Sige. Nakasaad ako nga mutabang ko nimo. Busa,
Dili ta kapakyason sa gipanaad ko nimo. Okay, sige. Og masaod to na anak ko di asi mag-iistaran o ba ni Jimboy. O sige, magpaabot ko. Basta mo na tayo nagsabot, ha? Hulgaon mo siya nga tak-umon iyang ba sa tanan kong dautan nga laraw nga kang Alona, nga katabang nila ni Raymond. Og labaw sa tanan, dili siya musulti ni bisan kinsa, nga nagpakaaron ingnon lang ko nga iligsuon ng ako nga kang Raymond. Basta ikaw di mahibaw, ha? Nga muhulga niya. Ayo lagi. Hulgaon ko siya. Apan kung magbagahi gyud aw. Anha nang higayon na. Nga makapatay kong tao. Kay kung dili gid siya mo sanong sa gusto mong mahitabo, patyon ko siya. Pusilon ko si Jimboy Lia. Briggs! Nanamilit ka, uban ang luha mo. Mihang iyong Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN.